Ano mga kasama no, ang nahitabo trip sa San Jose. Parang ikaw. Okay na karon gyapon mga kasama ko, tanawon ninyo aon sa kadaghan ang mga taga-suporta ni Kapitan na Oscar Dudong Bukol Jr. Okay na karon ang ilang pagsinggit sa hospisya sa kamatayon sa Kapitan. Kani karon makita ninyo unsa sila kadaghan nga buot pagkabot ang hostisya sa nahitabong kamatayon sa Kapitan sa barangay 3 de Mayo sa Digo City, Davao del Sur. Kini karon ang ilahang pagtinguha nga makabot ang hostisya sa kamatayon sa Kapitan. Hoy, hostisya barangay Bokol. Mga kasama ang nagkiusa sa katawan ikan sa nagkadang walk of life nga nagtinguha nga makabot sa Kapitan ang hostisya sa nahitabong kamatayon. Ipusil sa mga tao o ipusil sa tao nga samtang naa siya sulod sa iyang malay, nagpahigayon pagyud sa Facebook live ang Kapitan, ipusil raw galit sa walay igong hinunggan. Kapitan Bukol mga kasama, usa ka kapitan nga kinibitawng masuko gini kung adunay mahitabo nga krimen sa iyang barangay. Mao pa ni mangunay sa pagpahigan sa investigasyon aron mahatagan lang sa kasumbaran ang nahitabo nga krimen sa iyang barangay. Matod sa mga silingan, si Kapitan dali ra gyud siya maduulan. Guys, edit kayo guys.